pamata. Sugay na na, uy. Iya na unta ka na Pila mamatay kayo na siya. nakabulag. Iya na unta mamatay na. Siya. Ito ang wala ka din. ubo na sa yuta. Ayaw na mulan. Iya na kay bakyan pa. Bago pa man na. Ako kay Ratol. Di pa na pwede. Kung kanang ina na, kung isa na anak ka nakulay ah. Magkakana. Anak ko na. Magkakana. Magkakaayo pa man. Kanong mama ko magkakana isa ka. Pagpaparaso. Patay na siya, patay na. Wala na yung kwadako. Isa na siya na siya.